Yes! Nana si Sir! Sir! Kanang naman daw kay good news daw, sir. Unsa na, sir? Excited na kay Biba? Good news imong mata. Ibaba na imong tiil dong. Ay, sorry, sir. Sorry, sir. Ibaba ba? Ibaba ni mo na. Ibunal ko na sa mong naong. Sir, good news sir ba? Ina ba ka-excited kay ko? Bitaw sir, unsa man nga good news sir? Istorya na rin na sa mga dayon. Kadali lang. Nganong daghan na mong ka-absent sa inyong classmate karon? Tangan, sir, nga bangkor ba nagbaha, no? Naglimas sila sa ilang sulod silang balay sir. Sir, unsa nang good news sir ba? Kita mo ana? Maunang good news na ko karon. Sir, utility na to na sir. Murag religion teacher na to na sir ba? Ala, si Linda Bukir man na. Wala na kaila na. Wala. Lakaya lagi ko. Katong gunang taga-kuan. Ha? Unsay taga-kuan? Katong taga-Broxen. Dito man gunagi ka nag-eskwela. Anong nabot pa na diri, sir? Anong ako man yung pangutanon? Dapat siya atong pangutanon. Ma'am, dali ma'am, welcome ka sa mga eskwelahan, ma'am. Hindi, sir. Lo, ako ko di na sa personal uy. Pataka naman ka nga nibuang mo na sa una. Ay ako anak. Sa ato pa, sa una. Gamay-gamay pa na. Oh, siksi kay na. Guwapa pag yun. Nakaroon, maas na kay Dagboy. Ito, kay tiyan lagi. Mau kay dino. Tanawang Dagboy. Ang murag gruto. Uy, sabakin mo diya ba? Ay mo tigbuli-buli ha. Ato ni pangutanon, ganong ni transfer diri sa ato ha. Uy, Len. Anong i-transfer ni Kadri, Len? Bitaw len. Wala na mo kaangay sa mong nasod. Kikibombahan na mong lugar. Sige na lang, gira. Muna nibalin ko diri ah. Ala, hadlo ka da ino. Halata kay sir nga nahadlo ka. Ngano man? Tanaway mong ilok o nagbasa. Yatis kay kang bata, kabaay ko si gara-gara. Excuse me sir. Mo na ako mga classmate sir. Oh, kami mo mga classmate diri ah. May sundo kay ha. Iya-iya ra ta diri ah. Hoy, ay mo paging ana. Kay silang eskwelahan, mao ni pinaka-high score sila ha. Lo ko. High school do Ay, siya. school daw. Sa ato pa. Mao ni pinaka-bright sa ila ah. Tuupon mo. Pila na score ni mo? 719 ra. Ako, binuang di kumutuwa na nga score. Oy, para sa kayong dakuha na. Lah, tinuod na ko'y. Maunang nag-viral. Oh, siya bitaw to. Stoy, hilom na mo da. Palingkoron ako sa Linda Walker ha. Asam na ko palingkoron eh, kasi tapadan eh. Aw, diri sir sa tubangan. Sabak na sa Ayaw, diri sa tubangan ng mga bride. Ang mga bulok sa likod na pag-inom. Oh, sige. Tapat ka rin ni Chico yo. Diyan ka sa pinakauna. Basta mga bright, danas pinakauna. Diri likod. Wala ko'y. Hindi kaigo siya. Basta mabali ng bangko ha. Excuse me sir. What is the topic mo today sir? Wala ang bangko, bay. Kaigo siya. Dato iglawas ay bantog na. Tambok ko si kini kutok ba. Linda. Namoy plastiko sa inyo ha? Ako? Dagang ikong plastiko. Naghaghana na, oy. Wala taon niya eh. Nagpanggawas mo. Syatik, kanagdampa ay. Mag-study pa man ko. Dula lang ta. Sunod na. Linda. Ayaw tuwa ng lastik Linda kay maguna na kaniya kuwao. Sos pas kindagahan ni Linda. Kabalo baka kaila baka ani. Isa man eh. Ha kaila ka ani. Kuning nay baka sinay. Dili ni magabo koy gahi kayo ni. Kita na dua. Itlog mo ni sa arwana. Itlog sa arwanan sa inyo ha. Linda, Ang kuha, nadulaan. Linda. Ay gamay ra kay nay mo ha. Nindot kayo ni. Adi, mag-study pa man ko. Mag-study ka. Ang pwede naman kung magdula taon niya hindi ka man mag-study. Sunod na lang. Kita lang ang higo ba kay para. Ka mabala ka. Basta ako yung mga amigo. Wala siya kalaban. Tama kayo. Ano ba? Hala sir, saba kay sila diri sir oh. Unsa na po na inyong kabuang diha? Inyo na po natin talon si Linda Walker anang mag ulinay og dagpaay pastilan. Wag isulod yung mga utok ba. Puro sa kana ini mga dula-dula. Mao na mga mugbo kay mong ma-score. Mauwa mo ni Linda Walker o mo ni highest kayo. Mo gani sir no, amigohon na mo kay para ang iyang high score mo balhin sa amuang. May na lang po mo. Bright po may kapay. Uy, Linda Walker. Anong pas ka naman mong dakua? Sa wagiram gud sa mga nabungog akong dalungan ba. Kana ganing di ko kadungog halos. Pero makadungog og kanang hagting. Acting like boto? Muna di ay. Gutumon ko. Ni. Kuya, wag side effect ka ng Ano buto sa inyo. Bisa kunsa pa na ako ginakaunon basta makadungog og ginana. Bantog ra di ay. Ngasta na ni mong dakua. Kaon siguro kag bisag kunsa. Gani, basta mubuto lang. Makadungog ko. Dili ka duha dag na mo boto no? Sa ato pa. Mukha o kagbala. Dili pod. Ang so ka na mo buto. Sa Masa kada imo di ay. Biska kunsa lang musud sa mga na. Ang mukha o kagutot.
to na. Ay, lagi niyo kinganaan yung classmate ba? Pastilan matakda na sa inyong ka-bright. Uy, Linda, nanak ko'y teknik para mamayat ka. Suman, ipagukot ka sa mong iro. Uy, kalain. Ayun, punoy, mapaakan pa lang na, maigo na sa kuwan ka ng mga rabis. Buto. Akuan na lang na siyang pakasakahon diya sa kuwan no, sa gym. Ilo, Bumbuang ka. Pwede mo Ikaw pa yan, oy. Ikakuha na to sa iyahang kuwan, mga takyan nga nasangit sa ibabaw. O, dili ko eh, kataas to. Biso, nagsaka tanaw na awas mo. Para umayat na siya. Moyo, tala, sir. Kamu ba? Paghilom lang mo ba? Di mo maminaw? Ay, sorry kayo, sir. Sorry kayo, sir. Oh, asa naman si Linda Walker diri? Nawala man lagi. Ay, wala lagi. Bitaw ko naman to dire. Isa. Ala, akong lastik ko nawala. Wala. Akong lastik ko. Wala. Ala ko, ikaon akong lastik ko. Ilan, si Sergey sana ato, nakadulog sa butong pag-anak niya. Sus Maria Jose, gihurot man ninong ng tulakin ng tubig ha?